Hello everyone! Karong adlaw magproklamar na usab kita sa kaluoy sa atong Ginoo. So ania kami karon sa lugar sa Liloan nga bukid jud siya nga area. Kaya kami karon sa Kabadya nga Liloan para sa pagtabang sa pagsangyaw sa Dios ng kaluoy. So naay mga pamilya nga gusto makahibalo sa kaluoy sa atong Ginoo. So ato kining bisitahon ug ato i-enthron ang kaluoy sa atong Ginoo. Ganahan ka magpa-enthron sa Divine Mercy or ganahan ka makamatod sa Divine Mercy image na lang ko tawagin ko sa 0933-868-3994 kay hatag ra kini namo nga free plus ato pang i-enthron sa inyong panimalay. Tawagin ko kung magpa-enthron ka sa Divine Mercy. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka ba sa kaluwasan? Sud-o nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. So naa na sad mi diri sa lain nga panimalay para sa home enthronement. Karong adlaw nagproklamar mi sa dakong kaluoy sa atong Ginoo dinhi sa Kabadyangan, Liloan. Ang Ginoo niingon diha sa diary sa 1074, akong anak, buhata ang tanan nga magahom nimo para isabuwag ang debosyon sa akong kaluoy. Ako na ang magtapal sa unsa man ay muhang makakulangan. Sultihi ang kagilait nga katawhan nga mosulod sa akong maluluyon nga kasing-kasing ug ako na ang magpuno kanila sa kalinaw. Ang mga kalag nga nagsabuwag sa kadungganan sa akong kaluoy, akong panalipdan sa tibuok nilang mga kinabuhi sama sa usa ka malumo nga inahan ngadto sa iyang gamay nga anak, ug sa panahon sa ilang kamatayon dili nako sila pagahukman apan pakit-on ko sila unsa ako nga maluluyon nga manluluwas. Malipayon kadtong kalag nga sa ilahing pagkinabuhi sa kalibutan na humol sa akong tuburan sa kaluoy kay ang sustisya dili makatandog kanila. Niingon natong Ginoo, akong anak, ayaw kaluya sa pagproklamar sa akong kaluoy niini nga pamaagi imuhang mahupay kini kasing-kasing nako nga nagsilaab ang kalayo sa kaluoy para sa mga makasasala. Mao nga malipayon kaming nagsabuwag sa kaluoy sa atong Ginoo dinhi sa Kabadyangan. Ganahan ba usab ikaw nga magsangyaw sa kaluoy sa Ginoo? I-message me sa 0933-683-994. Mao kini ay ikatulo nga balay nga among maintrunan o kini nga pamilya makahibalo na sa kaluoy sa atong Ginoo. Amo kining tudloan sa chaplet o ingon man sa elemento sa atong Ginoo ug unsa kini ang iyang mga saad. Nganong mag-ampo kita sa chaplet sa kaluoy, kay mao kini ang pag-ampo nga gitudlo ni Hesus ngadto kang Sister Faustina sa Vilnius niadtong September 13 and 14, 1935. Diha sa chaplet sa Dios tong kaluoy naghalad kita sa Ginoo nga amahan sa ang lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios ni Hesukristo ang anak sa Ginoo. Iyang persona sa pagka-Dios ug iyang pagkatawo para sa pakiluoy alang sa kapasayloan sa atong mga sala ug sa tibuok kalibutan. Nahiusa kita pinaagi sa sakripisyo ni Hesus nga gihalad sa ibabaw sa krus alang sa kaluwasan sa kalibutan. Nagahangyo kita sa gugma nga gihatag sa Ginoo nga amahan ngadto sa iyang anak ug pinaagi kaniya ngadto sa tanang katawhan kay niini nga pag-ampo maghalad kita sa pinalanggang anak sa Ginoo atong Ginoong Hesukristo. So, manami. Karon manguli kami salamat Ginoo sa grasya sa pag-entron. Maayo niya, mainami lagi na oh. Mao ba? Ikaon man ko na sa among iti. Ang grasya sa Ginoo sis. Nakato akong luha.
Amen. Kay naaman ang grasya, naaman ang presensya sa Ginoo. Naaday kuan mo. Ano kung ka na surprise ba open mo kasi ka Oh. wag ihanda ba? Ikaw gimismo Oh, ningon. ningon ko dito na pwede ba? Mari sa balay. Tambal sa ubo. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks. Kuan libot. Naglibot yung balibo. Pag-intro na ni Divine Mercy sa imong panimalay. Oh, Grasya kay na sa Ginoo. sis. salamat sa Salamat sa Diyos. Praise the Lord. Nahuman nami sa enthronement. Grabing grasya sa Ginoo gihatag karong adlaw. Thank you Lord sa maayong panahon. Maka-inspired gayud magsangyaw sa kaluoy sa Ginoo. Grabe ang grasya nga gibubo sa Ginoo karong adlaw sa mga pamilya nga abli ang kasing-kasing sa pagdawat sa iyahang imahin. Na sinati gayud namo ang presensya sa Ginoo ang iyang pag-uban kanamo karong adlaw. Salamat Lord Jesus sa imuhang paghimo kanamo nga instrumento alang sa pagsangyaw sa imuhang Dios nung kaluoy. Oras na sa pagpauli ug malipayon kaayo mi kay ubay-ubay jud nga pamilya ang nasabwagan karon sa dakong kaluoy sa atong Ginoo. Salamat Ginoong Hesukristo. Jesus, nagasalig ako kanimo. Ang tawag sa atong Ginoo tubagonon ta sa pagtuo maninguha kita nga malao humon ang Ginoo makagagahom ang tawag larawan sa gugma maoy hagit sa tagsa-tagsa gitawag ka sa pagalagad sa tiunay mong paghalat pagkadagan sa nihonon pagkanihit sa mga ngani karon hatagan unta kita sa Ginoo ug daghang mamumuo ug sangpiton ta si Maria inahan nato sa kanunay maghiusa kita uban kani iya magmaligon kita sa gugma kay ani aman sa kamuta ang paglaom sa tagsa-tagsa gitawag ta sa pagalagad sa tiunay tang paghalat. Ningon si Pope John Paul II, miabot na ang oras diin ang mensahe sa Dios ng kaluoy nang ginahanglan nga mubukbo sa makasing-kasing sa paglaom ug mamahimong suga sa atong bag-ong sibilisasyon, ang sibilisasyon sa gugma.